Kami mga magtutudlo, kapuyon pud, bisan lisod ang adlaw, padayon gihapon. Sa kasing-kasing gugma sa pagtuon, para sa kabataan among giyaog kusog. Kami magtutudlo, naghagumi, bisan unsa kadugay ang trabaho. Sa classroom ug sa papel, dili mo hunong. Sa among misyon, kabataan mo lambo. Mo bangon, mo barog, mo padayon sa pagtudlo, sa pag-alagad, sa kahayag, sa edukasyon. Kami magtutudlo, dili mo hunong. Maestro man o maestra, kami tanan naning kabot. Para sa nasud sa kaugmaon, ang kahibalo nga amo